Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And gave me dignity. Misulti ni anak si Nobi. Lagi, boss. Dili mahimong dili na kumaangko na nga akong anak. Og si Nobi. Tanat sa kuy. Kitang duha mo'y moadto silang Nobi. Kinahanglang maako gyud sila. Boss, kalma lang, boss. Uy, luya pa ka, uy. Imingaw na ko nila. Nakasabot lagi ko sa mong gibati, boss. Pero kinahanglang lig-on ka ng mangangkon sa mga tao na gusto na mo angkonon, boss. Pag ko babi kang nigawa sa ospital, Kaya na nako, Chukoy. pahuway lagi una, boss. Gusto mga kamutambong sa bunyag sa imong laki. Laki. Maunay nga sa akong anak. Mao na, boss. Gwapo raw bata, boss. Liwat kinako. Kita, boss, eh. Maayag yung pagkabahin ninyong duha ni Dinubi. Tinuod ba, Chokes? Lagi, boss. Mao nang kinahanglan mo pahuway kag maayo, boss. Unya, mukha unog maayo arong ligong ka na mo kumpati sa pag-angko nila. Salamat. Salamat sa imong tambag, Chukoy. Salamat. Nganong wa man nimo litratuhi ang bata. Ay, di masagot sa Dinubi, boss, eh. Soko gayto sa diyang gikuha na ko akong cellphone, di ako ta picturean. Dali kay siya nakasabot nga, kuhaan akong picture ng bata, eh. Sobra gyud ang kaiubos ni Nobi tungod sa gibuhat ni Mama. Ay, di man sa ka makamahay ni mama ni mo, boss. Wa pa man gud siya makaila pag-ayo ni Dinubi, god. Kinahanglan magpakayo kog dali, Chukoy. Aron madaag ko gyud si Nobi sa amo. Ingon man ang among anak. Gusto kong mailag maayo ni Mama si Nobi. Dili ni mo tuganan si Alma, nga may anhi si Chokoy. Alon sa unsa pa man, ma? Ang ako ba? Tingalig adto na mahibaw si Alma sa laing tao nga may anis Chokoy. Ayaw ka bala ka may tungod, anak, ma. Ako raw niya pasabot ni Alma. Nala, ikaw good nak. Ang akong gikabalakaan, kung nagkabasa-basap kaha sila sa newspaper, may tungod sa bunyak ni Lucky. Ready na gid niya ang pagka-Kristiyano sa unya ni Lucky. Gitugtan nimo ang gikuha nimong coordinator aron imantala ang bunyag ni Lucky. Wa ko masayod ni anak love. Basta kay gibayaran ko siya sa gipangayo niyang budget. Ug ako sing giingnan nga siya ni mahibaw. Aron dili ta mauwawan sa atong mga bisita. Ingon si Mama, may bawo na si Jack sa bunyag. Di ba mo naman kong gisultihan na? Sa ako nang giingon, kung gusto siyang mahimong sponsor, then go. Og si Ronel, Nahibaw sad si Ronel? natural man tingali nga may bawo siya. Kay sigurado man yun nga nag-subscribe sila newspaper. Tuwa pa man tingali si Ronel sa ospital? Nakagawas na. Oh, so what kung mahibaw siya? Basta kay dili lang sila mag-iskandalo sa simbahan. Unsa kay akong iregalo sa akong anak? Car. Unsa? Atoy car, good boss. Toy car ba, toy car? Tungod sa nahitabo na ako. Madlok na kong hatagan og auto nga akong anak, Chukoy. Dili ko gani siya tuluan aron nga makatunis pag-drive. Ayo, anak, boss. Uy, disgrasya lang itong nahitabo ni mo. Disgrasya? Kay bawo ba gyud ka, Chukoy? Unsa ko ka careful mo drive? Og siguroon ko gyud nga okay ang brake. Pero ngano ato higayon na? Nawadan man og brake kung auto. Sa ato, boss, mituo jud ka nga dunay nagbinuang sa imong sakanan. Ambutan, Chokes.
Ah, madakaw noon ta. Asam ta? Mamalitag. Irigalo na ko sa kong anak. Boss tayo para good. Kaya rin mo nga magsusuroy ta sa mall? Bagko ba yung taong kanigawa sa ospital? Uy, Kaya na lagi na ako. tingali bag ako'y pasangin lang sa mama ni mo. Ay, ako lang palit, boss. Sultihin lang ko unsi ato regalo. Unsay regalo? Na, patay. Unsa tong nadungog na akong regalo? Bunyag sa akong anak karong Domingo, ma. O gusto na ko siyang regaluhan. Imo gihapong ang kunon ang anak ni atong bagagnaw? Ha? Please, ma. Please. Ihunong nalagay ng imong pagpanghimaraot ni Nubi. Siya may gusto na kong ikauban hangtod na sa akong kamatayon. Unsam kaya kung irigalo sa bunyag sa anak ni Nobia? Ibaw ka sa Ronel nga karong Domingo ang bunyag? Mayon tag, di sa may pao. Aron ako rin makatampong. Manghangyo sa ko nga mahimong usa sa mga sponsor sa bunyag. Adto ko na ng mahalong duwaan na aron di ako mo palit. Hoy, Chokoy. Nga no, ma'am. Nganong naghisgot mo regalo? Gisultian na bito ka ni boss nga bunyag siyang anak mang sa imong apo. Paghilom! Gusto man kag-apo, ma'am. Gusto kong apo. Pero dili gikan sa usa ka bagagnaw. Grabe sa di mo, mamay. Kanipis atong naong ni Lenupi. Animal? Tungod niya itong babayhana, nakat-on nas pagsukol si Ronel nako. Wa gyud baya mo sukol si boss ni mo, ma'am. Ay kato day mi diretso siyag biya nako. Ay di lang gusto si boss nga magkaaway mo, ma'am. Paghilom lagi, Chokoy! Ay, Unsa man ka? Kato na lang yung babayhana ang inyong labanan? Og ako maoy inyong suklan? ay dili sa mamoy. Basta, dili yung ko makadawat niya itong babayhana. Kadtong ginganlan og nobe. Nakasiguro ko nga malipay yun ang bata. Kung iyan ang duwaan kining akong irigalo niya. Mura sa kong makilti na. Nga di na ko pahibaw un Ronel sa bunyag sa anak ni Nubi. Bahala na yun. Kinahanglan ako rin makatambong sa bunyag. Bahala na to sa Ronel. Unya ko na lang ihatag kining akong regalo dito sa simbahan. Oh, kini. Mao ni ipasulob ni Laki. Kanang bunyagan na siya. Ang kolor, ana, blue. Di kinahanglan gyud ma? Kinahanglan gyud na, oy. Mao na ipasulob inig bunyag niya, ha? Tuod man no. Doon naman gid ay sulob ang usa ka bata nga bunyagan. Parehas atong among gikugos nga bata. Sus, wag gyud ko makaunahon na anak da. Pila may palit mo anak ma? Ay, barato ra. Pila laging barato ha? Kay Lisa di kas mong kwarta. Na, ayaw, oy. Mao na akong handumanan sa akong apo sa iyang bunyag. Ako ng regalo para ni Laki. Na, ayaw na lang pamugos, love. Tingali mo hilak na as mama. Kun mao na, ready na gyud si Laki alang sa iyang bunyag. Grabe ha. Gapuha ko di mo, boss. Karon ang bunyag sa akong anak, di ba, Chokoy? Kinahanglan nga, gwapo gyud ko sa pananaw sa akong anak. Ug sa akong mahal nga si Nubi. Mura ba sa magkita na slaki, oy? Hain man si Mama Chokes. Ang mura to sa iyang kwarto, boss. Nga naman. Manangin pa dyan kaniya? Dili na. Sige, tara. Ha? Tingalig, mauhay ta sa bunyag. Wala ba tayo sakinan? Tara. Ni ana ang tanang mangugos ni Laki? Ni ana sila, love. Special di ay ang bunyag sa atong anak. Of course. Nauhay ba ko? Ni Agiday ka? Of course. O may regalo ko sa anak ni Nobi. Ganun naghago pa man yung ka, Jack. Okay ra, Nobi. Pwedeng muhangyo?
pwedeng mamahimong ninong sa imong anak. Gusto gid ka? Gusto kayo, Alma? Pwede? Oh, nenang pari nga mo'y mo bunyag sa akong apo. Maayo noon. Mauni bunyagan. Maudre. Kinsingan sa bata. Ronel Delgado Jr., padre. No! Inyo magkapabunyagan kini bata. O ako may ama niya. Busa mo na iyangan. Ronel Delgado Jr. Imong anak ang anak ni Nupi, Ronel? Ako may amahan sa bata, Jack. O sa iyang live birth, Ronel Delgado Jr. ang naputang. Busa sa iyang baptismal certificate, mausab na ingan nga iputang. Ronel Delgado Jr. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!